opportunity na gihatag kanako sa atong buhi nga Dios nga din atong pamalandungan ang mga pulong sa Dios. Last week mga kaigsunan, nagisgot it's all about healing. And na personally, I experience what had the Lord doing in my life. And a short testimony, gikan mi sa El Salvador City, o niya padulong mi diri sa RER sa studio. Akong monitor nako ang ang gasolina sa auto nga among gisakyan. Ingon nga ako driver, akong gilantaw ang gasolina nga 2 bars. Unya sa kamahalagi sa gasolina karon mga kaigsunan, aksyon tagkabalaka kay makabalik bakhan ni kining 2 bars kay ang imuhang 1,000 karon nga gasolina kuno na siya 10 liters na siya ngod kay hapit na gyud mag 100 ang per liter sa gasolina. Unya pagkatapos na mo diri sa among preaching sa Word of God na nanawag na mo nga tumi sa SM kay mangaon. So proceed mi dito. Unya gilantaw gihapon nako ang 2 bars dito mi sa taas sa Gaisano SM nagparking. Pag uli na mo sa El Salvador, ang akong nasinati mga kaigsuonan nga katangilahang buhat sa Ginoo, nagpabiling 2 bars gihapon ang gauge sa gasolina. Inako nga kadako nga gibuhat nga milagros Ginoo. What a wonderful miracles nga pasinati ni Lord. Nagisgota og kaayuhan o niya kung mutuo ka nga God is the God of miracles, then may tabuk ka na sa imong kinabuhi. Mao nga ning mga takna makigsuonan before tabadto sa unahan. Let us pray first. Father God, ning mga takna sa kaudtoon, nagapasalamat kami for this opportunity. Oh God, among giila ang imong presensya, Ginoong Dios. Among giila, Ginoo, we acknowledge your presence, Lord, that you are in our midst right now because you said in your word in Matthew 8:20, where 2 or 3 are gathered together in my name, there I am in the midst of us. Na ikaw karon sa among taliwala, nakabalo ikaw, Dios, sa among kinabuhi, nakabalo ikaw, Dios, sa among makapakyasan. We are all subject, O God, to commit mistakes, O God, in your sight. Sahay kami makasala, Ginoong Dios, apan ikaw, puno sa grasya galuoy, andam sa pagpasaylo, Ginoo, sa among makalapasan, andam sa pagpasaylo sa among mga sipyat, Ginoo, tungod kay ikaw, you are the God full of mercy, full of grace. Your grace is always sustaining us every day in our lives. And Lord, we ask your forgiveness. Pasalua kami, Ginoong Dios, sa among makalapasan. Pasalua kami, O Dios, sa among mga sala. Because, oh God, we are, oh God, just a human being. Makasala kami, O Dios, sapagkat kami ay tao lamang, O Dios. Minsan po ay magkasala, Lord. Apan ikaw ang Dios nga madinawaton kanamo, Ginoo, nga mga makasala. Kami nga masipyat, Ginoo, ikaw andam sa pagpasaylo. Ginoong Dios, pasaylua kami. Og salamat sa kapasaluan, Ginoo, sa among mga sala og andam kami, Ginoo. We are worthy, Lord, to receive your word.
worthy, O God, to receive the healing touch, O God, right now. Because, O God, we believe that you are the God yesterday, today, and forever. Wala ka mausab according to Hebrews 13:8. Wala ikaw mausab nga Dios. Kaniadto mananambal karon og sa palabuton ikaw gihapon walay landong sa pagkabalhin. Ikaw ang manambal nga Dios. Ngatak na, O Dios, salamat nga ikaw magamit sa mga ubos nga alagad. Samtang kami, O Dios, magpadayon sa pagpamalandong sa mga pulong. Ang imong pulong, O Dios, dunay luna sa mga nahuna o kasing-kasing. Dunay ang makigsuunan karon na minaw, Ginoo, sa ilang tagstagsa ka mga panimalay. Ako nagampo nga ikaw magapanalangin. Kung dunay ilang mga batian, O Dios, O God, nining mga taknaa, salamat that you will stretch, O God, forth your hands, O God, upon them. Alamat, Ginong Dios, imong ituyo ng imong gamhanang kamot. Kadto kanila, that by your stripe, O God, we are healed. And, O God, right now, Lord God, thank you so much, Lord, nga ikaw, Ginoo, mag-ministeryo sa matag-usa nga makakita nining mga programa. Kini ang mga pag-ampo pinag-isangalan ni Christ Jesus. Amen. O Amen. Atong maseran makigsuunan, magisgotag mga katingalahang buhat sa Dios, mga igsuon sa atong naseran last week atong na-touch ang Word of God sa Jeremiah 33, ang pulong sa Dios nagingon, call unto me, and I will answer you, and show you great and mighty things. Mga kaigsuonan, dunay dagkong mga butang nga pagabuhaton sa Dios. May gagawin talaga si Lord sa buhay mo, kapatid, sa hapon na to. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo nagingon diri sa John chapter 2 verse 1 and 2, ang pulong sa Dios nagingon, paglabay sa duha ka adlaw, adunay kasal sa lungsod sa Cana sa probinsya sa Galilea, anay didto ang inahan ni Jesus. Gidapit pod si Jesus og ang iyang mga tinun-an og nahitabo nga nahurot ang bino alang sa kumbira. Busa mingon ang inahan ni Jesus kaniya, nahutdan sila og bino. Makigsuonan, nahurot ang bino sa maong kasal, mga igsoon sa probinsya sa Cana dito sa probinsya sa Galilea. Mga kaigsuonan, atong nahibawan nga ang iyang inahan ni Ginoong Hesus naghangyo sa iyang anak nga ang bino hurot na. Onya, ingon pangani si Hesus, ang panahon wala pa maabot. Pero mga kaigsuonan, nasayod ta nga ang batang Hesus, mga kaigsuonan, diin puno sa kaalam ug sa kabalo, puno sa gahom, diin makahimo siya duna sa kagahom nga mag-perform og milagro. Dinhi namugna makigsuonan ang ginatawag og first miracle nga gibuhat ni Jesus didto sa kasal sa Cana, mga kaigsuonan, didto sa probinsya sa Galilea. Ug atong masayran makigsuonan, according to the Bible, nga diin nag-instruct siya ngadto sa mga tao, ingon siya nga unsa may sudlanan diha sa bino. Ingon siya nga dunay unom ka mga tadyaw nga empty. Walay sulod nga mga tadyaw, ingon siya punag tubig ang maong mga tadyaw. Makigsuonan, gibuhat sa mga tao dito, gipuno og tubig ang maong tadyaw. Onya paghuman kapuno sa maong tubig sa tadyaw, siya makigsuonan na nanalangin og ang tubig nahimong tunay nga bino. Water turned to wine. Makigsuonan mao nga sa dihan na tagamtam nila ang kanindot sa talagsaong bino, no? Talagsaong bino, what to without ingredients. Why mga ginasagol makigsuonan sama karon sa tanduhay nga kung ikaw mutik og tanduhay mga igsuon mahubog kang yun. Kadto walay record nga nangahubog ang mga
tao nga niatin sa kasal sa kana nga naman tungod kay kadto nga maong binuhat kadto pinaagi sa pagbendisyon mga kaigsuonan sa buhat nga unang gibuhat nga milagro sa atong Ginoong Hesukristo. Mao man ning mga taknaa makigsuonan kung mutuo ka nga ang Dios milagrosong nga Dios. Makaawit ta makaingon nga gamahanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamahanan ka, milagroso ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. What we're going to do this moment is to declare. Atong ideklara makigsuonan nga gamahanan ka, makahimo ka Ginoo, nining gihambin na kong balatian karon. Ingali igsuon wa na kay paglaom. Ingali you are now hopeless tungod kay complicated ang imong gibati karon. Apan igsuon, I tell you nga ang Dios makahimo sa paghatag kanimong kaayuhan, maghatag kanimong kagawasan gikan sa anang gihambin nimo nga balatian. Igsuon ayaw pagpakawalag paglaom. Ang atong buhaton nga muduol ta kaniya og mangayo tag kapasayloan kaniya. Tungod kay ang giingon sa pulong sa Dios sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive their lands and forgive your sins. Makigsuonan ang Dios nagaingon kang muduol kita kaniya pinaagi sa atong pagpayubo sa atong kaugalingon o magtuo. Mga kigsuonan ay already preached last week nga nagaingon nga just believe, mutuo lang ka, igsuon sa ding ikaw mutuo, signs and wonders will follow to those who believe. Kung ikaw mutuo mga kigsuonan, matingala ka kay ang imong sakit nga imong gihambin, ang sakit nga gihambin nimo igsuon na wala pinaagi sa mga pag-ampo o pinaagi sa imong pagtuo. Ang imong pagtuo makaigsuonan nga pulong sa Ginoo. If you have your faith like a mustard seed, you can remove mountains to the sea. O igsuon ko kanang imong kinabuhi karon nga nawad-an kag paglaom. Igsuon ang Dios maghatag kanimo paglaom. Ang Dios maghatag kanimo og kaayuhan, maghatag kanimo kagawasan, maghatag kanimo og paglaom tungod kay siya makigsuonan mo'y paglaom sa atong kinabuhi. Walay lain makigsuonan ang atong presidente di ta makalaom, ang atong mga senators di ta makalaom, ang atong mga governors di ta makalaom, kay ang mga politiko magsaad makigsuonan nga walay makatumanan. Apan ang Dios kung siya may masaad, ingon ang Dios sa mga pulong, God is not a man that should lie. According to His promise, nagsaad ang Dios nga iya tang ayuhon kung ikaw mutuo, kung ikaw mangayo og kapasaluan kaniya, makigsunan kana pagabuhaton sa Dios. Yan ang pulong sa Ginoo, if any man asks in anything in my name, I will do it for you. Unsa may imong gikinahanglan karon makigsuonan, kinahanglan kag kaayuhan sa imong balatian, ang Dios magpahigawas kanimo sa diha nga ikaw mutuo. Aniya kami igsuon, aniya mag-ministeryo kami sa mga pag-ampo sa akong giingon, kami na kaduol sa Ginoo. We are converted because of the miraculous working power of God sa among family. Makigsuonan ang among pamilya, usara ang magtotoo, usara ang nangalagad sa Ginoo.
Adihang miabot ang problema nga diin ang among inahan na demon possessed, nabuang siya, wa na sa kailan namo, o niya, luoy kaya mo inahan, kay ingon pasuban nga kay kana, buang mo inahan, inyo na lang isunog bunga, hekta ng tiil, hekta ng kamot, kay maluoy mo among inahan, di wa na mo hekti, among hawiran, ang kamot, ang tiil, basta among inahan igsoon kay niwang naman to, inigsikat niya kay kining gidimon na possess, kusgan man kayo, mga lagpot mi, kana makigsuonan giayo sa Ginoo, sa dihang ubos ang alagad sa Ginoo, nagampo makigsuonan, o sa diha maigsuon nga nagampo uban sa pagtuo. Ang among inahan na ayo og hangtod kaming tanan diha-diha nangalagad sa atong buhi nga Dios hangtod karon. Kana mga kaigsuonan mo katingalahang buhat sa Dios. Ang akong amahan bulanon, naay mga bulanon diha makita mga sano, ang prinsipyo sa akong amahan nag-ingon nga kung unsay akong namatan mo'y akong pagkamatyan. In other words, ang iyang but pasabot, kung Katoliko man siya, mamatay siyang Katoliko. Iba ang prinsipyo ni Paul. Ingon si Paul, for to me to live is Christ, and to die is gain. Pero akong amahan tungod kaya masayod sa kamatuoran, masayod sa Bible, makigsunan, iba ang iyang prinsipyo. Ingon siya nga kung unsay akong namatan, mo'y akong pagkamatyan. Makigsunan atong usbon ng atong lifestyle, igsuon sa pagkakaroon kaniya na we are now living in these last days. Atong nasayran makaigsunan na efektuhan ta karon sa crisis sa maong gubat sa Middle East. Igsuon ko si Trump nagsaad nga only 1 week nga diin matapos ang gubat, hangtod karon bulan na kapin makigsuonan, wala pang gihapoy katumanan sa mga saad ni President Trump. O mga kaigsuonan ng atong mga pag-ampo tungod kay naisulat naman kini nga haduol na ang pagbalik sa Dios o ang timailan maong ang gubat nasod batok nasod, mga kaigsuonan nahitabo na. It is already written in the Bible, mga igsuon nga kining maong mga panghitabo nagpasabot nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo. Maigsuon may akong mga pag-ampo nga muduol ta tungod kay hapit ta mo balik ang Dios. Inigbalik sa Dios mga kaigsuon na naamanas mga pag-ampo sa atong mga kaigsuon ng Katoliko nga mobalik siya aron sa pagkuha sa mga buhi o sa mga minatay. O niya inigbalik niya makigsunan nga way kausaban ng atong kinabuhi. Unsa giingon sa pulong sa Ginoo sa John 3:3, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Unya makaigsunan gusto ka moadtog langit, pero ang imong pangalan wala dito sa langit, wala dito sa libros kinabuhi. Unsa giingon sa Revelation chapter 20 verse 15, igsuon nagiingon ang pulong sa Ginoo, na bisan kinsang pangalan nga wala makaplagi dito sa libros kinabuhi, itambog siya dito sa linaw nga kalayo. Busa mga kaigsuonan atong buhaton nga muduol ta kaniya, kay diha sa pagduol kaniya, diha sa atong pag-ila sa atong kaugalingan kita mga makasala o nagkinahanglan tag manluluwas, personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Then makigsuonan, you have the assurance in the name of Jesus. Ang pulong sa Ginoo nagaingon diha sa Mateo 1:21, yan ang pulong sa Ginoo, the word Jesus means Savior or manluluwas. Si Jesus mao ang manluluwas sa mga kaigsuonan na nga kanta sa atong igsuon nga mga Katoliko nag-ingon, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, mao siya nga miani siya aron nga iyang dalhon ang atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo. 2020 hallelujah 26 mga kaigsuonan diin iyang dala ang atong mga sala dito sa krus sa Kalbaryo aron nga ikaw ako makaangkon og kagawasan gikan sa sala. Mao nga mga igsuon niining mga takna ang Dios nagapanukto karon sa imong kasing-kasing.
og naga-invite siya, nagaingon siya. Revelation chapter 3 verse 20. Behold, I stand at the door and knock. If anyone open the doors, I will come in and sup with them. Mga kaigsuonan, ang Dios panuktok og nagapanawag kanimo. Ingon siya sa iyang mga pulong, duol kam tanan nga nabudlayan nabugatan kay papahulayon ko kamo. Come unto me and I will give you rest. Tingali ikaw gikapuyan nas imong kinabuhi. Ang uban makigsuonan, gikapuyan nas ilang kinabuhi. Mao nga mo desisyon sila, muambak lang sila diya sa Marcos Braids, makigsunan magpakamatay na lang tungod kay nawad-a na silang paglaom. Mga igsuon kadtong ikaw karon nga nawad-ag paglaom, duol sa Dios kay ikaw andam nga dawaton sa Dios, pasaluon ka sa Dios, bisan pag-unsay mga sala nga imong naangkon, igsuon pasaluon ka sa Dios. Tungod kay siya ang Dios sa gugma, nahigugma siya. Ingon siya sa mga pulong John 3:16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him should not perish but have an everlasting life. Kung gusto ka kinabuhing walay katapusan igsoon, just believe and receive the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi. Ang John 1:12 ang pulong sa Ginoo, sa tarang mo dawat og motuo kaniya, tagaan ko kamo kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Igsuon ko, gusto ko nga imong masayran nga kitang tanan dawaton sa Dios. Dawaton sa Dios tungod kay ang tao nagkinahanglan yung Dios. Whether you like it or not, you need God in your life. Mao nga tagaiglo na ang Dios sa imong kinabuhi. Ang Romans chapter 3 verse 23 ang pulong sa Ginoo nagingon, For all have sinned and come short by the glory of God. Kitang tanan nakasala og nakamsan sa himaya sa Dios. Ang glory sa Ginoo, ang himaya sa Dios nawala tungod kay tungod sa sala mga kaigsuonan. Mao nga niining mga takmaa ang Dios nag-offer sa iyang kagalingon. Ang Romans 6:22 nagingon, For wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Mga kaigsuonan, wala kami magwali og relihiyon. Ang among giwali mao si Kristo, nga si Kristo mga kaigsuonan namatay, gilubong og nabanhaw, and that is the real meaning of the gospel, that the Lord Jesus Christ wala magpabilin sa lubnganan kundi nabanhaw siya. Ang uban makigsuonan bago pa lamang nato ginahandom ang pagkamatay sa atong Ginoong Kristo. Ang uban pag Biyernes Santo, mura pug Biyernes Santo ang ilang dagway, dili sila mo katawa kay ang Ginoo daw patay. Namatay si Kristo once and for all. Mga kaigsuonan, kausalan siya namatay, wala kay namatay siya kada tuig. Ang uban mga kaigsuonan, dili sila nagtuo sila nga ayaw mo lakaw ha kay kung masamad mo, kung madisgrasya mo, wala ra ba ang Dios? Patay ra ba ang Dios? Makigsuonan ang Dios, buhay na buhay. Buhi siya makigsuonan nga mutubag sa iyong mga pag-ampo. Buhi siya igsuon nga kunon sa may imong gihambin diha nga mga bugat nga mga problema. Ingon ang pulong sa Ginoo, John 14:1 and 2. Let not your heart be troubled. Just believe in God and believe also in me. In my Father's house are many mansions. Igsuon ko, temporary lang ta niining kalibutan na sa atong pagpuyo. Our citizenship is not Cagayan de Oro, is not hallelujah and this word, but our citizenship according to the Bible, according to Paul, that our citizenship is in heaven. Mga lumalangyaw lamang kita diri makigsuonan. There will be an appointed time nga kuwaon tas Ginoo. Kuwaon kaya itong hiraman kinabuhi sa Ginoo. But the assurance of salvation already God has given us, and we will receive it by faith. Atong dawaton kini pinaagi makigsuonan sa pagtuo nga ikaw mo tuo, nga ikaw mo dawat, ug ikaw mo tuo nga ikaw makasasala, and you need a Savior.
sa kawit na gayon, in times like this, we need a Savior. In times like this, we need an anchor. Si Jesus mo ang anchor. Siya mo ang atong Savior. Siya ang atong mananambal. Ang usa ka awit na gingon nga Hesukristo, si Hesukristo mananambal. Hesukristo ang mananambal, ang mananambal. Hesukristo ang mananambal sa kahangturan. Mao nga igsuon ko ayaw pagpakawalag paglaom. Siya ang maghatag kanimog milagro. Siya ang maghatag kanimog kagawasan. God wants you to deliver from your situation right now. Ang Dios gusto nga hawason kaniya sa imong kahimtang karon. Kay ang balatian, wala ang Dios maghatag og balatian. Ang yawa naghatag og balatian aron nga igsuon ko ikaw makaangkon og distraction o kalaglagan sa imong nga lawas. Apan ang pulong sa Ginoo John 10:10 nagaingon nga ang kawatan miani aron sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Apan si Kristo miani aron sa paghatag og kinabuhing madagayaon, kinabuhing walay katapusan. Igsuon ko ang yawa mo naghatag balatian sa tao. Ang uban mo ingon nga gitagaan na kong balatian sa Ginoo. Ang Dios di mo hatag og balatian. Ang Dios di mo hatag kanimog sakit. Ang yawa muhatag sakit, apan ang yawa pildi na makigsunan, already defeated Satan, already defeated makigsunan, napildi na siya sa diha nga si Kristo makigsunan gilansang sa krus. Ang mga dugo nga miagas sa iyang lawas makigsunan, naghugas sa atong mga balatian, naghugas sa atong mga sala. Ingon ang Isaiah chapter 53, ang pulong sa Ginoo nagaingon nga pinaagi sa iyang mga labod, kita na nga ayo, kita nakaangkon og kaluwasan. Giayo na kay igsuon busa sa imong kinabuhi karon. Ingna si Ginoong Kristo, salamat Ginoo nga giayo mo ako. Salamat Ginoo sa kayuhan. Always giving thanks to the Lord. Pasalamati kanunay ang Dios. Ingna Ginoo, salamat gigiayo mo ako. Salamat Ginoo, wa nay balatian sa kong lawas. Kay ang yawa wala nay gahom. Wala nay gahom ang yawa sa akong kinabuhi, sa akong lawas. Lord, my body is your property. Oh God, Satan is not allowed to my body, for my body, but you are the owner of my body. You are the property of my body. Busa wa naghome ang yawa pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ang yawa makaigsunan pildiro na. Busa ang yawa may naghatag balatian ka ng imong gibati karon. Kayang-kaya, ayuhon ka na sa Ginoo. Ayuhon ka sa Ginoo. Basta mutuo ka o mudawat ka kay Jesus Christ, ingon nga imong Dios ug manluluwas. It's not by religion, kundi relihiyon, dili relihiyon ang among giwali, kundi makaangkon kag relasyon sa Dios. Ang relasyon nga mahimo kang anak sa Dios. Mahimong amahan nimo ang Dios. Siya imong tagon, Abba, Father, I need your help. I need healing. I need your healing touch. Lord God, nagkinahanglan ko sa imong kaayuhan. Mga kaigsunan ang Dios willing nga moayo kanimo. Mao nga ning mga takna karon nga imong nabati kining maong programa. Igsuon bisan pag lagyo ikaw karon sa imong dapit. Mga kaigsunan, we believe that there is power in prayer. There is no distance in prayer. If we believe that the Lord is going to heal you, then at buhato na sa Ginoo. Ang Dios mag-ayo kanimo igsuon. Mao nga daghang mga tao karon nga anaa sa ospital, nanginahanglan sila og mga tambal, nanginahanglan sila kwarta, umay kaigsunan kung muduol ka sa Dios. Igsuon na ay kompleto nga kaayuhan. There is a complete healing in the Lord.
by faith. Mga kaigsunan, kung ikaw mo to, maangkon nimo ang kaayuhan. Dunay usa ka tawo, mga kaigsunan, sumala dere, mga igsoon sa nasulat sa balaang kasulatan ng usa ka buta nga nagkinahanglan siya kaayuhan. Kadang usa ka makalimos nga buta, nakadungog siya nga daghang mga tao nagpunsisok kay dunay usa ka mananambal nga bisag unsay klase sa balatian iyang tambalan. Ang iyang pangalan mao si Jesus Christ. Mga igsoon, dunay usa ka buta nga naglakaw kauban sa panon sa mga katawan. Onya kanunay siya nagsyagit, mingon siya, Ginoong Hesus, ayuha ako, ayuha ang akong pagkabuta. Ang mga tao gisabaan na. Ingon ang mga tao nga saba ba ning butahan eh. Paghilom diha, pero may honong si Jesus, mingon si Jesus, ipaduol kanako ang buta. Mga igsoon ang buta, miduol kang Gining Hesus. Unya si Gining Hesus nagkuha og usa ka lapok or yuta gibutang sa iyang mata. Unya mga kaigsunan, instant healing. Mga kaigsunan, pag dunay instant noodles, naapoy instant healing. Ang Dios nag-ayo diha-diha sa usa ka buta. Unya ang buta, mga kaigsunan, nakaingon nga, salamat Ginoo kay giayo mo ako. Ikaw kaya no, salamat sa Ginoo kay wata mga buta. Salamat sa Ginoo kay kumpleto ta natay mata, natay kamot, natay tiil. Ang uban makigsuonan mga disabled yun, no? Dili sila makita, dili sila makalakaw. So wa gyapon sila magpakawala sa paglaom. Naa gyapon ilang paglaom samtang manay gingon makaigsuonan habang may buhay, may pag-asa pa rin. Makaigsuonan ayaw pagpakawalag paglaom. Ang atong pag-asa, ang atong paglaom diha sa Dios. Makaigsuonan, salamat sa Ginoo kay dunay Dios nga nagpasalig. Dunay Dios makaigsuonan nga ang iyang pagtabang kanato wa gi paglubad. Mulubad man ang tao, makigsuonan, limitado ang tabang sa tao. Apan ang Dios gusto mo tabang kanimo. Nga iyang ipahigawas ikaw gikan sa balatian. Iyang ipahigawas ikaw gikan sa imong kahimtang karon nga malisod. Na kay problema, dako kayo yung problema. Tingali nagplano kang hikog sa imong kinabuhi. Nagplano kang magbigti sa imong kinabuhi. Igsoon, that's a big sin. Sala ka na, mga kaigsunan nga di pasayloon sa Ginoo. Ayaw po ko na nagdautan sa imong kaugalingon. Kay ikaw igsoon templo sa Dios. Ikaw gibuhat sa Dios. Dili ikaw may tag-iya sa imong kinabuhi. Ang tag-iya sa atong kinabuhi mo ang Dios. Busa di na to kini pwedeng hunusan sa kinabuhi. Di pwede maghikog ikaw igsuon nga nakay dakong problema. Ang imong buhaton mo duol ka sa Dios. Ang imong kahimtang karon makaingon ka nga walay Dios. Walay Dios kay na kay problema dako kay imong problema nga imong gisuguban karon. Na kay panginahanglan sa imong loved ones, sa imong hinigugma nga kailangan amount of money for operation. Apan makigsuonan sultihan ko ikaw kung ikaw moduol sa Dios. There's no need of operation. Why? Because the Lord is going to heal you. Ang Dios mag-ayo kanimo makigsuonan, maghatag siyag milagro sa diha nga ikaw motuo dining ubos nga alagad. Makigsuonan kami mismo nakasinati, dili ko mosulti og wala ko'y kasinatian nga ang Dios tawag kanamo kaming tanan nakaangkon og kasiguruan, assurance of salvation. Kay nga naman among nasinati ang milagro nga gibuhat sa Ginoo. Ang akong inahan giayo gikan sa maong balatian. Igsuon na kay balatian karon. Duol sa Dios. Kung ikaw mo duol sa Dios ni mga takna sa kahaponon makigsuonan, ang Dios andam sa dawat kanimo. Igsuon dawaton ka sa Dios. Taliwala sa imong mga sala nga imong nabuhat. Apan kung ikaw magasugid og magaingon, Ginoo pasalo ako. Nagkinahanglan ko Ginoo kanimo. Nagkinahanglan ko kanimo o Dios. Ang usa ka
buta nga miduol sa Dios, mingon ang Dios, mingon Jesus Christ, unsa may imong gusto nga akong pagabuhaton kanimo? Ningon ang buta, gusto ko Ginoo nga makakita ako. O niya ingon siya, karon dayon naayon na ikaw. Pinaagi sa imong pagtuo, makakita ka. Igsoon diha, milokso ang buta makaigsoonan. Doon ay kanta nagayon, he went walking and laughing and dancing and praising the Lord. Nagdaig siya, kanang buta for pila ka years, no? Di jud ka makita. Unya, naayo ka. Di ba ka makaigsuonan magloksos kalipay diha tungod sa mga pagpasalamat nga giayo kas Ginoo. Busa karon sugdi na igsoon sa pagpasalamat. Ingna ang Ginoo, salamat Ginoo sa kaayuhan. By faith, pinaagi sa pagtuo, igsoon. Ingna karon ang Ginoo, salamat nga giayo mo ako. Iyan ang gibuhat ang tanan makaigsuonan. Iyan ang gibuhat ang kaayuhan. Iyan ang girelease, mao nga mutuo na lang ta ang pagtuo makigsunan, mao kini ang puhunan sa pag-angkon og kaayuhan sa imong gibati karon nga balatian. Igsuon ko ni mga taknaa ang imong buhaton nga mo hikap ka sa imong gibati karon, pinaagis pagtuo nga ang Ginoo maga milagro sa imong kinabuhi. Ka pang imong gibati karon, kung gibati nimo ang imong ulo nga nakay headache, nakay stomach ache, nakay unsay imong gibati karon, makaigsunan nakay cancer, makaigsunan ang Dios dili mamili makaigsunan nga iyang ayohon para kanimo, kundi welcome niya ang tanang matang sa mga balatian. Ayohon ka sa Dios, igsoon og ang doktor na kinahanglan og dako nga amount sa imong operasyon, makigsunan ang Dios. Wala manginahanglan og kwarta. Ang iyang gikinahanglan ang imong pagtuo. Kung ikaw motuo nga ang Dios milagroso nga Dios, ang Dios makahimo kanimo sa hatag og kaayuhan, paghatag og complete deliverance in your body, healing in your body, makigsuonan ang atong pagabuhaton, muduol ta karon diha sa pagpangamuyo sa Ginoo. Come to the Lord this afternoon, and you need Jesus in your life. Ingna ang Dios, Ginoo, akong giila nga ako mapakyason. Akong giila, O Dios, nga ako makasasala. Nagkinahanglan ko, Dios, kanimo nga walay sala. You are perfect, God. Salamat, Ginoo, nga doon na pa ko'y paglaom. Lord God, salamat nga kantong nawad-an og paglaom, makaangkon og paglaom og pagtuo diha kanimo. Bala og mahigugmaon na mga Dios, na ikaw karon nakita, Ginoo, sa kahimtang sa among mga kaigsuonan, nga nakaroon silang tagstag sa ka mga panamalay. Ako nag-aampo, Dios, that you will stretch, O God, forth your hands upon them in the mighty name of Jesus. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Dios, Dios sa mga milagro. Igsuon mo kini imong buhaton. Receive the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi. Ingna ang Dios, Ginoong Dios, ako ikaw ang dawaton, ingon nga akong personal nga manluwa sa akong kinabuhi. Alamat, Ginoo, nga ikaw mahigugmaon o ikaw magapasaylo sa akong mga sala. Ginoo, ilista akong pangalan diya sa libros kinabuhi. Ay ikaw nagaingon sa Revelation chapter 20 verse 15, bisan kinsang pangalan nga wala malista sa libros kinabuhi, walay kinabuhi nga walay katapusan, kundi itambog siya dito sa linaw nga kalayo. Ginoong Dios, among gikinahanglan ikaw, imong ilista, Ginoo, ang akong pangalan sa libros kinabuhi. Salamat, Ginoo, nga imo kong gidawat. Ikaw ang Dios
puno sa grasya kaluoy. Ang imong grasya kanunay sufisyente alang Ginoo sa akong kinabuhi. Ginong Dios, nagampo ako in the mighty name of Jesus. That, oh God, ikaw magahikap sa tanang matang sa balatian ngayong gihambin karon in the name of Jesus Christ of Nazareth. By His stripe, by your stripe, Lord, we are healed. And Lord, we believe that you are a healer, God. And Lord, we believe that you will, oh God, ikaw magahikap, oh God, you will touch, oh God, sa ila, o Diyos, sa nga gibati karon nga pinaagi, o Diyos, sa pagtuo among maangkon ang kompleto nga kaayuhan gikan kanimo. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magapamuhat og mga dagkong mga butang katingalahan sa among kinabuhi. Ikaw nagingon, Ginoo, Jeremiah 33, nga sukad nga masukad, wala pa sukad, masinati na mo ang katingalahan buhat nimo. Ginoong Dios, salamat ni mga takna, karon Dios, amo ikaw gipasalamatan tubag sa mga pag-ampo tungod kay ikaw ang Dios mutubag gayud Ginoo sa dihang mga pag-ampo namo nga kinsing-kasing imong dawaton. Ikaw Ginoo nagaingon sa imong mga pulong nga bisan unsay pangayoon nimo pinaagi sa kungalan imo kining pagabuhaton. Ginoong Dios ko nagaampo kining nga mga channel, o Dios, sa Cable TV, o God, nga channel 93. Alamat Ginoong Dios nga ang mga katawan Ginoo nga makita niini nga mga programa imong panalanginan, o God, imong tagbuon ang ilang mga financial needs, o God, imong mga pulong na ganyan ikaw, Philippians 4:19, but my God shall supply all our needs according to His riches and glory by Christ Jesus. Ginong Dios, ikaw mo'y tag-iya sa rapi ug bulawan. Ikaw Dios tag-iya sa balati, ikaw tag-iya sa kayuhan Ginoo sa gikan sa balatian. Salamat Ginoong Dios nga diha kanimo ang tanan package deal, o Dios, among maangkon diha kanimo tungod kay ikaw Ginoong Dios among giila nga ikaw ang Dios nga gamhanan nga among gituhan. Ginoong Dios, ikaw magapanalangin nga katawhan karon, o Dios, nga makita ilang maangkon, o Dios, ang kalipay diha kay Kristo Jesus nga among Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw kanunay maayo sa among kinabuhi. You're always, O God, good in our lives, O God. Nining mga takna, amo ikaw ang giila, amo ikaw ang gipasalamatan because of who you are, O God. Dako ikaw nga Dios. Kung doon na may among giatubang karon, dako nga krisis Ginoo sa among kinabuhi, apan ikaw mas dako nga Dios nga mosulbad sa tanan namong mga problema. Nining mga takna, O Dios, salamat nga imong gidawat ang among mga pag-ampo. Salamat, O Dios, tubag sa mga pag-ampo, amo ikaw ang gidaay gipasalamatan kay ikaw gawa gilandong sa pagkabalhin. Wa gyud ka mausab Ginoo, mao nga ning mga taknaa amo ikaw ang gidaay gipasalamatan nitugyan namo kanimo Dios ang among kinabuhi kalaglawas ug espiritu. Salamat Ginoo nga ang imong divine protection be with us, O God, always wherever we go and wherever we are. You are still the omnipresent God. You are still alive, a living God. Salamat Ginoong Dios nga ikaw kaniadto karon nga nagabantay sa mga katawan sa mga Israelinhon hangtod karon imong paboran Ginoo ang Israel against Iran. Ginoong Dios, salamat Ginoong Dios nga dunay tubag sa mga pag-ampo. Taliwala, O Dios, nga kini na isulat na sa balang kasulatan nga dunay gubat nasod batok nasod. Apan nagaampo kami Ginoo nga dunay restoration Ginoo, dunay reconciliation nga may tabo between niining country
a big country of Iran, Israel, and USA. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin sa mga leaders Ginoo. Ikaw Ginoo magahikap sa lang kasing-kasing nga kun ang garbo magpabilin sa matag usa, mopadayon ang gira, mopadayon ang gubat Ginoo hangtod nga maabot na ang gasolina tag 200 ang litro. Ginoong Dios nagaampo ako nga have mercy on us, O God. Ikaw maluoy Ginoo sa mga katawhan nga nag-ilaid na sa kalisod, og salamat Ginoo nga ang tubag sa mga pag-ampo among maangkon pinaagi o Dios sa hiniosang mga pag-ampo, a corporate prayer, O God. O God, daghang mga buhaton nimo sa dunay hiniusa nga mga pag-ampo, hiniusa Ginoo nga mga pagpangamuyo. And a prayer of a righteous man is availeth much. Alamat Ginoong Dios nga diin imong gigrant, O Dios, ang mga desire sa kasing-kasing among makigsuonan karon Ginoong Dios nga naangkon na nila ang kaayuhan. Salamat Ginoo nga imo na silang giayo. Salamat Ginoo nga imo na sila, O Dios, pasination og kining kompleto nga kaayuhan o kagawasan. Amo ikaw ang gidaig gipasalamatan, balikan ka sa tanang mga pagdaig, mga pagpasalamat, paghimaya, O Dios, glory, honor, and authority, thanksgiving, and adoration belongs to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and everybody will say, Amen and Amen. God bless, and